Pero tay, naman ko gipabuhat nga balay nimo tay. Anong naa pa man ka diri sa imong payag tay? Gipabuhatan ta kag balay tay, pero lahi naman ang nagpuyo tay. Nga naman. Atong bisitahon si tatay kay murag taud-taud na nga wa ta kabisita ni tatay. Naano ta diri sa iyang panimalay. Ayo. Murag magwalay tao. Diri man to naglingkod si tatay. Ayo. Ay. Tay. Dayon, uy. Nara man day ka diha sa luyo tay. Ang nagpuna lang ko. Unsa man imong gibuhat tay? Nagpuna og laya. Unsay puna? Tay. Puna? Unsay puna? Inani. Ay kanang mga gisi gipang tapakan. Amo nay puna tay. Gipangimuhan og mga mata-mata ba? Mga mata-mata ra ba yan niyo? Kani mga square. Amo. Nya. Tay, niyami karon kay aron sa pagpangumusta mo. Kumusta naman ka tay karon? Ni nagtiguan na in taon. Medyo ni asinso. Nakapalit na ko glayab. Mami, laya tay. Laya, uy. Unsa bay makuhaan ni nga isda tay? Mga klaseng-klaseng isda, mga pasayan, mga uwang, mga isda. Mana makuha dan Amo ba? Maulang intaw na kong gipangarap na maglaya-laya din na para lang mabuhi. Mabuhi, Diha tay, diha mau ni tay, diha ka manglaya tay. Diha. Unsay ni ngalan ani suba? Ay, suba na. Sumpay dito dagat ga. Ang ani kay bulsa. Bulsa. Unsa may gamit sa bulsa tay? Nganong bulsa man na? Para paglaya nimo, pag itsa nimo sa laya, ang mga isda, di ba? Bukad man ang laya daw, tas dina ang mga isda. Tas ang kuwan ba, tas ang mga isda ba kay dina umuwara man dina daw, tas ang kuwan, ang laya mo bukad daw, tas makulong sila, tas musulot sila sa bulsa ba? Nindot din yung laya tay. Nindot, nakapalit ko isa ka sakong bugas. Amo ba tay? Dako makabuhi gyud day ni pamilya tay. Makabuhi. Uy, galing kay gisalikway lang ko. Gisalikoy na ko. Bata kay giato diri kay ningaw kayo. Uy, kay istorya ba? Yawa man lagi kay bata diri tay. Mo lagi akong gingon lagi nimo. Lagi na naglaag-laagan na ba itong bata ato? Amo Pero tay, naman ko gipabuhat nga balay nimo tay. Anong naa pa man ka diri sa tay? Gipabuhatan ka nga balay tay, pero lahi naman ang nagpuyo tay. Nga naman na tay. Simi. Bala sa ako ang gipabuhat nga balay para sa imong tay. Lahi naman lagi nagpuyo. Para gyud ang balay tay. Ya, nganon unsa lahi na may nagpuyo ani tay? Pinaguba manggod. Naguba ba sa baha? What? Lahi naman lagi nagpuyo tay. Maugani kay naguba sa baha. Mga kahoy naman lagi nang nagpuyo tay. Ugani. Lang ako mga kahoy din na para isunog. Isugnog, uy. Kami maipit yung Oh my God! Saan lasi? Paano namin pait? Tadi po ta makahimo dani. Na simento atong gamit. Kiwa tay kwarta ba? Wala, uy.
tay lisod siya. Mangutang tag kwarta para ipalit og simento. O naami kanunay sa imong luyo tay. Amo na lang ning ipaayo tay pero hatagan takag kanang gamay nga kuan. Unsa man gamay nga ayuda pero medyo makakuan naman ka tay. Makapalit-palit naman siya kag bugas kay na makakailaya. Pero tagal nang gihapon ka og bugas Aw, salamat kaayo eh. para pangpalit og bugas. Unya, unsa may nahitabo? Unsa may yatag ni mo dayon? Hindi man mas tatay. Ang ay. Nangayo man dayo. Oh my God! Saan kasi? Tay gamay ra gyud. Oh my God! Bugas-bugas lang ni tay. Walang gyapon na katong yatag ni mo sa una. Aw dili tay pamugas bugas naman ni ako tay. Aw, Kay gamay lang gud nga tabang nako sa imong tay. Ay kining akong gitabang sa imong tay. Gikan pud ni sa mga tao nga gusto mo tabang nimo. salamat kaayo eh. Si minutulog. O nituloy. O dira tay o. Pamugas-bugas na. Nalukot-lukot lagi ni. Ay, gikan man si sa merkado tay. Gi sukli sa isda tay. Oy, makatawag ko nimo. Makatawag, uy. Sukli na sa isda tay. Kung gihatag si matay. Ihap naman ka tay. Hayahag ba ni mo tay? Nag-ihap ko pupila ba ni dako ba ni o dili. Pagbaon sa kong anak ba? Ay, laagan ba itong bata ato? Masit tay, dili na may magdugay. Pag ayo-ayo lang dili. Ba, Asan ba ko ka tay? ang anak, uy. Ay, dito sa ako magpuna sa ako ha.